journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, daghang isdang tulingan midagsa sa baybayon sa Maasim, Sarangani Province. Duha ka dolphins midagsa sab sa Kalamansig, Sultan Kudarat apan tunay mga samad. Kapin gatos ka mga informal settlers sa Kidapawan City nakadawat og luna gikan sa provincial government. Sa detalye sa atong mga balita, gikagubtan sa mga residente sa Maasim, Sarangani Province ang pagdagsa sa daghang isda sa baybayon kagahapon sa hapon, Pebrero 3, 2022. Isdang sambagon o tulingan ang midagsa nga gibana-bana ang mutimbang sa 8 ngadto sa 10 kilos ang usa. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagkayagaw ang mga residente sa Kanayan, Dalyao, Maasim, Sarangani Province pasado alas 3 sa hapon kagahapon, Pebrero 3, tungod sa pagdagsa sa daghang isda sa baybayon. Sa kuha nga video ni Myra Landis, makita ang pagdinakpanay sa mga residente sa dagkong isda nga tulingan. Saysay ni Landis, kalit na matikdan sa mga residente ang pagbula-bula sa dagat, hinungdan nga dali nilang giaryahan og pukot ang dagat. Sa ilang paghawas sa pukot, migimaw ang dagkong isda nga sambagon o tulingan nga nagkisi-kisi dihang natrap. Sa kana nga area usay makakuha sila bulinaw, tamban, pero kato lang yun gahapon. Amazing kayo kay daplin lang siya unya dagko pag isda. Gibana-bana ang mutimbang sa 8 hangtod 10 kilos ang usa ka tulingan. Sa isa ka isda, ang iyang kabukaton 10 kilos pataas. So sa 500 kabuk isda, estimated na ako 500 to siya times 10 kilos niya na. Dali sab kining gibahin-bahin sa tanang residente nga naa sa dapit niadtong higayuna. Dili na kini bag-o sa lugar, sanglit sa miaging mga tuig, nakasinati usab sila ug susamang insidente. Usa lang si Landis sa mga residenteng mapasalamaton sa grasya nga ilang nakuha gikan sa dagat. Makaingon na lang ko nga kay amazing nga buhat sa Ginoo, panalangin nga dito nga area. Ang nakuhang dagkong isda sa mga residente sa lugar, dakong grasya kanila, hilabi na karong panahon sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Gi-rescue sa mga personahe sa Community Environment and Natural Resources Office sa Kalamansig ang duha ka stranded nga dolphin sa baybayon sa Coral Beach, Kalamansig, Sultan Kudarat. Mismong si Forester Iskak Dipatuan ang nanguna sa pag-rescue sa duha ka stranded nga bottlenose dolphin adlong Miyerkules, Pebrero 2. Sumala ni biologist Michael Reglos, dunay samad ang duha ka mga dolphins nga wala pa masuta ang hinungdan. Gipangkapoy og luya na. Base sa physical ug medical assessment nga gihimo sa mga veterinarian ug Municipal Agricultural Services Office nga sila Rebecca Gurieza ug Chris Deo Dongines, sa tabang usab ni Billy Joel gikan sa Fisheries and Aquatic Resources, nakita nga ang usa sa mga dolphin dunay mga samad nga natapta na og parasites. Samtang ang usa nakahiagom og slight injury. Daling gitambalan og gihatagan og antibiotics ingon man vitamin B complex ang duha ka marine mammals. Human masigurong luwas ug maayo na ang kahimtang sa mga dolphins, nakadesisyon ang team nga buhian dayon kini balik sa dagat. Sumala ni Dipatuan, mas pakusgan pa nila ang ilang information drive sa mga komunidad nga duol sa dagat sa tamang pag-atiman sa mga stranded nga sea creatures.
Aron ipakita ang suporta sa pagsaulog sa World Wetlands Day niadtong Pebrero 2, nananom og kahoy ingon man pag-edukar sa katawhan sa Agusan del Sur ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR Agusan Marsh ug opisyal sa lokal nga panggamhanan sa Agusan. Tema karong tuiga ang pag-awhag sa tanan nga mulihok aron maluwas ang wetlands gikan sa pagkadaot tungod sa paspas nga pagbag-o sa klima kung climate change ug ubang mga rason nga posibleng makadaot sa kinaiyahan. Sa Facebook post sa National Geographic Asia gibida ang mga litrato nga kuha sa usa ka Pinoy photographer nga si Gab Mejia. Makita sa Hulagway ang Agusan Marsh Wildlife Sanctuary, ang pinakadakong wetland sa Pilipinas nga nahimutang sa sentrong bahin sa Agusan del Sur. Gideklarang protected area ang Agusan Marsh Wildlife Sanctuary pinaagi sa Presidential Proclamation number 913 niadtong Oktubre 31, 1996. Sa Agusan Marsh Sub nakuha ang buayang silolong, ang pinakadakong buaya sa kasaysayan. Kasamtangang usa sa mga ASEAN Heritage Park ang Agusan Marsh. Dulan 15% sa fresh water sa tibuok Pilipinas ang makita sa Agusan Marsh ug okupar niini ang halos 6 ka mga lungsod ug 38 ka mga barangay. Ang kadakon sa wetland gibanabana ang susama kadako sa Metro Manila. Kapin 200 ka mga individual species sa langgam ang makita dinhi nga gikan sa dakong bahin sa Asya. Makita sab sa Agusan Marsh ang mga tanom nga mabuhi bisan dunay tubig, mga hyacinths, hydrophytic plants o mga freshwater animals. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Malipayong gidawat sa 173 ka mga informal settlers sa Kidapawan City ang luna nga gihatag kanila sa lokal nga gobyerno sa North Cotabato. Gihatag ngadto sa informal settlers ang Certificate of Land Allocation gikan sa provincial nga pangamhanan sa Cotabato sa gipahigayong ceremonial distribution niini kagahapon, Pebrero 3 sa Barangay Luvimin, Kidapawan City. Ang luna dunay gilapdon nga 2.5 hectares nga gipunduhan og 3.5 million gikan sa local housing fund sa probinsya. Ang luna tukuran og bag-o mga balay nga maoy mahimong pinoy-anan sa mga benepisyaryo sa pakigalayon sa National Housing Authority kon NHA. Sumala sa mga benepisyaryo, dakong tabang kanila ang gihatag nga luna sanglit makahatag kini og oportunidad. Ang proyekto tawgon nga Lovimin Housing Village Project. Ang ceremonial distribution gitambungan nila kanhi Provincial Administrator Efren Piñol, Kidapawan City Vice Mayor JB Bombeo, NHA District Manager Engineer Joel Rientar, NHA Regional Manager Engineer Zenaida Cabiles, Hotelco General Manager Engineer Godofredo Gomez o representante gikan sa Mayor's Office. At tangi! Usa ka bodega sa Copra sa Bansalan, Davao del Sur gilungkab 300,000 pesos nga kantidad sa kwarta na tangang o LGU sa Cagayan de Oro City nagpadayong naghatag og hinabang sa mga nabagyuhan sa Caraga Region. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gikatakdang ideklarang Marine Protected Area ang usa ka lugar sa lungsod sa Jose Abad Santos, Davao Occidental tungod sa buhong kaayo nga mga corals nga daghang nagpuyo nga isda. Gilauman sab kini sa mga residente sa Jose Abad Santos aron maproteksyonan ang mga marine mammal sa ilang lugar. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa Reef Condition Assessment sa DNR 11 sa Marine Ecosystem sa Barangay Bukid, Jose Abad Santos, nakita niini ang daghang marine mammals ug talagsaong isda sa lugar. Nakita sab nila ang kaimportante sa coral reefs nga kinahanglang proteksyonan. Busa, ikatakdang ideklara ang Marine Protected Area aron maproteksyonan usab ang mga mangrove nga itluganan sa mga isda. Ang management sa coastal and marine resources ug marine protected areas usa sa mga prioridad nga programa sa DENR nga nagtumong nga makab-ot ang epektibong pagdumala sa coastal and marine ecosystems sa nasud aron sa ingon madugangan ang ilang abilidad sa paghatag og ecological goods and services aron mapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa coastal population, partikular sa pagsiguro sa food security, climate change resiliency ug disaster risk reduction. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gilungkab sa wala pa mailhing kawatan ang bodega sa Kopra sa usa ka kooperatiba sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Padayon pang investigasyon sa mga pulis sa Bansalan sa nahitabong paglungkab sa BCS Multipurpose Cooperative. Nagpatabang na sab sa SOCO ang mga opisyalis sa kooperatiba aron masayran kinsay naglungkab nga posibleng nahitabo kagabi o di kaha kaganihang kaadlawon nga gitunong dihang ulan-ulan sa R. de los Cientos Street, Poblacion 1, Bansalan. Natangag sa mga kawatan ang cash na 300,000 pesos. Gipalawman na sab sa mga otoridad ang investigasyon sa kaso. Walay puas ang pagtabang sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro City sa mga naigo ni Bagyong Odette sa Caraga Region. Mibiyahe karong adlaw, Pebrero 4, ang 29 ka mga personahe sa City Social and Development, City Engineering Office ug Disaster Risk Reduction and Management Department paingon sa Del Carmen ug Pilar, Siargao Island ug sa Surigao del Norte alang sa relief operation ug psychosocial first aid sa mga biktima sa Bagyong Odette niadtong Disyembre sa milabayng tuig. Ipanghatag sa Mabuhay Del Carmen ang 1,000 ka GI sheets, 1 gatos kilos sa lansang, 270 packs sa solvent, 172 ka sako sa bugas ug tubig. Lakip ang psychological first aid kon PFA nga ipahigayon sa Pebrero 6 ug 7 ug ang training kalabot niini sa Pebrero 5 hangtod 7. Samtang sa San Roque, Pilar, itunol ang 110 GI sheets, 1 ka gatos kasako sa bugas, 81 kilos sa lansang, sanina ug tubig. Ang CSWD ug CEO ang mo-facilitate sa distribution sa mga relief goods. Ang relief operation mulungtad hangtod Pebrero 8 samtang ang CDRRMO magpabilin hangtod sa Pebrero 20 alang sa water rationing ug lain pang disaster responses.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita sa bininyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!